Hello everyone, it's me again, Wewe, ang batang na Wewe, and welcome to Wewe Vlogs. Karon mga ka-Wewe, magkuanta, magpakpagtag mais, okay. Kung ano may bugas, among ipagaling ba, o pakpakan din, lubuon din, ibulad. Ipagaling, moto. Tabangi ko pakpak, sa to'y makabaluan ni mo pakpak diha. Dili pakpak ka, katong clap your hands, dili ha. Pakpak katong panitan ng mais, dili clap your hands. Mag-start na tagpanit guys sa katong pakpak, dili siya clap your hands. Gina. Akong manghod bitaw diri kay sa pulang kay sige ra gadulag email kabalong tabang dako lang ng ilong. Dan awal ko. Wala lang tay toksi. Patay. Medyo tong toksi ba guys kay hindi ka mahirapan sa tumang kalisod. Pakpak kay kanabitang apiki kay wala na bugas mong god. Pakpak na god. Pakpak na no. Ano siya mais. Nangkit niya ni puya yung taon nangkit niya ni. Kita o di matabang. Ano taplang isito buday no. Tira do lagi mail. Ako matabang. Ayo kikat lang ka. Pero makatlan dari. Nang tawro niya. Nira kay ni maglubo ka tabang na kay. Nira kay tantong katon. Kalo mana nimo? Kalo ta kay init. Ulan de. Nadahul ba kay ulan mo? Mo ajon. Kita o di matabal LL na pon. Ginong sige lag ML. Patangat ka. Alis nga ganang ilong kito mo day lang. Ha? Alis nga ba yung ilong? Liwat nimo. Buka bukan kalian. Apa dia tak ilong? Ikaw di dako dai kay ilong. Binuang. Oh, tinawas dito. Wala sa bangko to buday. Lo ay kay stick. Again. Magaling tani kay magato na putang ang budbud na putos tik-tik no lami pitong budbud na tik-tik nga ni. Mo ajon. Mo puto ka. Kakaon mo ka na. Ugay ka katila. Lara o. Ayaw lagi na kay katol na diha ga. Padoon ni mo. Ayaw lagi karaw-karaw bo. Di mo kumakatol o. Dili na. Katilan ka. Ay ko kutsilyo lebe. Ay. Ito. Ini form. Bisa unsa nga forma basta kay kutsilyo. Mabayo nga dumadungo maunsa dia, malisngag. Ha? Jalan? Ingat, utok lang eh. Hindi bisa unsang kutsilyo ha? Katulog dito ga? Snag nung ilong eh. Nag. Oh, mulai salah kan pasti balik tuh eh. Katulog. Snag. Dagway. Awa diha. Oh, sorry. Dahil na ibutang to. Tawag ko nanay oh. Hmm? Tawag ko nanay.
lagi na. Okay, nanay, ato ano po? Nay! Ato ba kung sa iyang ingon? Katod na. Pangang kuang hakot. O. Ha? Kahoy. Dadakana oy. Bulad sa mais guys. Yung ating pagaling. Yes. Balik. Tugok lagi depan pun. Iya, aduh kayak ngisit ka buhok kilo. Nabar tag laka-laka ganitong sako kay lupa. Tahan jud. Lupa di jud, bala ko kukud atong santulan dapit. Sapot guys kay langayan kayo. Kami sa baba. Eh. Wala sa tangais guys kay piki wa bugas. Kita bunyi api ang bukas ya, bukas. Ugat api. Itu na berani siya kay ugat dali, mama. Yung paparin dali linggo. Mo kami ron. Guys no, mo kani sa ron. Sige na patag kan. Tikik na budod. Maruya. Maruya nga budod guys. Ah, grabing singot. Mura galaw ni hapa oi. Apa itu lana? Kan beda sakunya. Mana? Ari kun bisa kamu kan enggak? Mas dulu sih udah. Hah? Belum mau bulan. Dia tambah kasih. Langsa. Iwan natin siya kung patag-patag ng mitis ay bakal mo dayon. Ay, kailing. Hindi ka. Action na bukid ko sa apot. Gawas niya ka. Ug maora to ay mo kalimot sa pag-like, share ug subscribe sa akong YouTube channel. Maora to gabulad na kita pagtainita ko tanaw singot. Bulad ta kay mga na makapagaling ta. Bye bye, see you next video.